Miubos og sobra katunga ang kaso sa dengue sa Davao City sa tuig 2025 itandi sa 2024. Luri ni ang Davao City Health Office padayong nanawagan sa katawhan sa pagtuman sa mga angayang himuon aron malikayan ang pagkuyanap sa lamok nga nagadala og dengue. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Sa tuig 2024, nakatala ang Tropical Disease Prevention and Control Unit sa Davao City Health Office og 7,157 kakumpirmadong kaso sa dengue. Niubos kini og 53.54% sa tuig 2025, diin nakatala na lang og 3,335 cases. Nanguna sa pinakadaghan og kaso ang mga barangay sa 76A, Talomo Proper ug Buhangin Proper. Gitinguha karon sa CHO nga masapaubsan pa ang kaso sa dengue karong tuiga. Sana karon no, with the help of our Barangay Mosquito-Borne Disease Task Force, ang atong local government of Davao ug ang tanan nga mga interagency task force nga belong sa atong Mosquito-Borne Disease Task Force magtinabangay siguro makita nato, ma-project nato nga ang dengue is karon no, sa karon nga tuig is mubaba siya. Sa 182 ka barangay sa syudad, 72 na ang dunay Barangay Mosquito-Borne Disease Task Force nga nakalatid sa Davao City Mosquito-Borne Disease Prevention and Control Program Ordinance. Dako kaayo ang pagtabang sa Mosquito-Borne Disease Task Force within the barangay kay maaksyonan man dayon nila ang mga concern, ang mga problema with regards to dengue problem sa ilahang mismong barangay. Naka-issue na sab ang buhatan og final notice sa mga gambalay nga namatikdan nga dunay breeding site sa lamok sa ilang lugar. Hinoon, mi-comply daw dayon, busa dili na maisyuhan og citation ticket. Pahinumdom sa CHO nga labing importante ang search and destroy aron walay kapangitlugan og lamok. Kauban si Jojo Solartes sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.